tanawan nato. Murag nakugyud ang epekto ani nila. Daghan po ning mga families nga affected sa coastal areas diri sa Ubay, isa ka munisipyo nga area program sa World Vision diri sa Bohol province. Kining balay sa akong background mao ning isa ka balay sa atohang registered family, so totally gyud nga nalupad ang ilahang balay. Og sa karon natay ginahimo nga assessment og pagtan-aw sa kondisyon sa atohang mga pamilya nga ginatabangan through sa atohang area programs.